want all cases filed against the mananapaw. Plano ni dismissed Cebu City Mayor Mike Rama nga mopasaka og kaso batok ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia tungod matod pa sa indecent treatment nga iyang nadawat. Kini human nga giasumer ni Garcia ang iyang posisyon isip mayor sa dakbayan sa Cebu, human nga gihukman si Rama og perpetual disqualification sa ombudsman. Saysay sa iyang legal team nga hangtod karon wala pa sila makadawat og kopya sa maong desisyon. In my own feeling, Okay. I have never been suspended. Okay. Never. I have not done anything illegal, and therefore, why should I deserve this persecution? And I am very serious about it. Long overdue cases. Better late than never. Against Raymond Garcia. Depensa ni Garcia nga misunod ra siya sa balaod ug doon na kini pagmatuod sa DILG. Just following the rule of law. No, and this was affirmed by the Department of Interior and Local Government. So, nagkanalan. Gani misupak sab si Rama sa desisyon ni Garcia nga wag tango ng iyang Singapore-like vision alang sa Cebu City. Wa mo kumingon Cebu City like Singapore. Wala ay. Wa sa kumingon Cebu City like Melbourne. Wala. Perte namang kumpanya. Apel pa siya. Sayaw-sayaw pa siya. Unsa man na? Orsa klase yung utok na. Wa man ako na sa bugsag sayaw niya. Apel sa sayaw. Singapore-like ka na. Ang anak ni Rama nga si Michael, kinsa aspirant Cebu City Councilor ubos sa partido ni Rama, may depensa nga magpabilin ang pangan sa iyang amahan sa balota sa umaabot nga eleksyon. Ang pangahan sa akong amahan, Mayor Mike Rama, di na matangtang sa balota. He will be voted for in the May 2025 elections. Og tungod mahumana ang unong kabuwan nga preventive suspension ni Rama sa umaabot Nobyembre 8, siya desidido nga mobalik sa iyang pwesto. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.